guys! Welcome back to my YouTube channel. This is me again, Jelly. And karon for today's video is maghimo ta karon og gulaman cake. So natay i-surprise karong adlaw guys. Kung wala mo kahibaw, karon nga month is karon ang Pastor's Appreciation Month. So sa mga wala dili Christian, dili ka relate, pero sa mga Kristohanon nga nao karon ang Pastor's Appreciation na month. Every October ginang Pastor's Appreciation Month. So maghimo ta karon og something nga ganihan naguna-una ako naghimo ko unsa mo sabog oy ganihan excuse me po ganihan naguna-una ako kung unsa akong i-surprise ni Milyang kaysa wala pa nakahibaw si Milyang di ay is usa ka pastor. Then unsa ko i-surprise niya kay ginang buntag naguna-una man si Ja kaming duha nga i-surprise na mo ang among pastor gyud og pastora. So, ato-ato ra na. So, nag-prepare nga video. Nag-compile may mga videos sa mga kauban sa church para among ipakita nila pastor pastora para malipay pud sila sa ilahang adlaw mag Teachers Day ba para sa sa teachers pa mga Teachers Day. Kung sa mga teachers pa Teachers Day pero karon kay Pastors Appreciation Month mag Pastors Day. So, inga na. So, ang uban nga mga churches humana sila kami wala pa karong Sunday na may puhon. And naguna-una siya para nila pastora din. Ako na pod ang nag-una-una para niya ni Milyang. So pasensya na ang tawag niya kay wala pa dong ganahan pero big gid tawagan na di Milyang. So ang ganiha is mo palit og cake. Unja naka-realize ko nga hasol na pod kay cake akong paliton. Buat kog cake madto pa ko tag bilaran mahal pamilite tag 15. Unja musakay pa kog multi ka hago. Mo nang ang ending ani guys, ingon man si mi amor nga gulaman ko no. Lain pud gulaman ra. So mao na nakununa ko nga gulaman cake. Amazing. Siya dito nakununa. So mao na magama mi karon og gulaman cake. Nako ipakita ninyo unsaon pagama. Kining ingredients guys og mga recipes kaning mga unsaon pagama ani is kinit-an na po na mo sa YouTube. Dili ni original recipes, dili ni original nga kanang sana dili ni original wala kay mo dili ni original nga idea na ho nakita ra na ho sa YouTube ako na ning research. So ngani ang mga ingredients niya guys naabot na diri ang mga bata gani akong sugo nga papalitan og mga ingredients. So si Margie, si Ade, shout out og si Isel, shout out og si Gian og si Giselle no. So kung wala sila ni palit, wala ko ilutoon karon. Sayop-sayop man pero okay ra. Kay imbes white nga gulaman guys, ang nagapalit is ubi flavor pero okay na atong i-try kung lami ba pud siya. So mao ni ang mga ingredients nata dire. Gulaman duha ka pack ang atong kinahanglanon. Mas maayo ang white nga flavor guys. Ayaw nang walay flavor white color. So mo na mas maayo. And nata dire po usa ka pack nga juice powder, mango flavor. Mango man lagi mango. Nata dire white sugar and napud tay evap and syempre kaning today's or kaning fruit cocktail and syempre maggamit po dag tubig og kanang mga takhanan kanang mga cups nga na. So mao to ato nang sugdan kay inyang gabi ako mo ipakita nga surprise na mo si Milyang nag-abot niya mga ngit-ngit mo na siya maabot din ako siya i-surprise kay pare paninamo ko para nindot pud tanawon niya ipakita po na ninyo ang procedure kung saon on the making and sa surprise na ko enjoy ni Milyang kung sa jang reaction. So see you later guys. So guys, nahuman na may gama sa mo ang kanang gulaman cake with no bake. So dara, amo pa ni ipabugnaw mananghid sa misamo silingan nga iparep sa ani nga amo ni rep. Makirep sa misamo silingan kay basin dag mga anak joke. Dara mo ang gulaman cake na. Kung nakita ninyo guys, yellow ang mo ni siya ang mahimong ubos inja kay ituwad man mo siya may ubos niya mao ni ang nasa ibabaw kaning nay mga fruit. Amazing. Or violet then white then yellow. Excited kami nga mo tilaw niya inang mugahi na kay
dali ra gyud siya magahi jud kadiyot ta namang gibutang taud-taud ning gahi na dali ra kay ning gahi. Pero mas lami jud ko ni i-serve nga bugnaw. So butangan ka na to inja og ano kanang tusukan na to stick o ba? Wala. Nips. Nips is spring. Dili nips kay mudangog man ang nips kadang kuan na siguro bar nuts nga dumukon. So amo ipakita inya guys kung saan ang finished product kay amo pa man ipabugnaw. So see you all later. What's the day kay nakalimot ko. Salamat ako sa mga assistants, Mia Moore, the videographer, tigbasa sa instruction Isel. Tighugas Margie. Tigatanaw. Nagpasalamat ko sa consult no nga gipaningot char. Og more dito guys, see you later tanan in. So guys, hapon na sa oras ah. Alas 5:33. Alas 5:33 na padong na si Atan, ning chat na siya ang padong na siya muli. So, amo nang gi-prepare ang among gulaman cake para nagabot niya. Ready na mas tagbuon ako sa char gulaman cake tagbuon. Char. So, dara na Pana. mga bata. Blindfold. Blindfold ba? Blindfold. Oh, nya So, dara ang among gulaman cake, dara. So, amo sa nang hiwad guys, ako ipakita ninyo unsay porman niya og mahuwad. Wow! Hello, lamiya oy. Ang tubig, wow. Wow! Luto ay gulaman ang kanang kuan. Tanasod. Tamisa uy. Mm. Ang sabaw kay. So, mo na siya nga taang. Finish product. Uy, ayo, guhita ka na ani. Gulaman cake. Ito nga tatagkuan ani. Kinstay. Dili. Stick Dili jud ka nang stick te nya. Mura tulo ka buok. Lollipop na lang te kay gahi. Lollipop ba? Pwede pog lollipop, pwede pog stick o. Stick on lang te. Stick o kay kuan man nabali. Mabali. Pwede man good food kung di balion. Dili maot ang stick o kay buot. Dali na, Bi. Ha? Tani man, oy naman, pagay video, dali na. Ay. Dali, Bi. Naman. One, tara, dali na. One, two. Sorry, tanawa lang. O, sige, ana, suga, oy. Uy. Uy, Dali na, Bi. Dali mo, di, oy. One, two, three, go! Happy birthday to you. Tara, happy Passion Day, Be. Wasa din jari di. Marka sa tagak. Oh, sa may kasulti ni mo sa among gi-prepare. Nga gulaman cake. I'm surprised. So, nagbuto mga bata ka gusto sa mo tilaw. Sila na yung So, ako na i-slice. Sa kasulti ni mo sa mga bata. salamat kayo mga bata sa pagpaong sa suga. Epic ang surprise. So, more to ang among reaction ni Milyang. Sa reaction mo, Be. Nalipay ko. Salamat sa Ginoo. So, manakay, nalipay naman siya. Tunga ko na nato kaya makaon. Mga ona, me. Hurdy, may amor. Kaya ako i-slice. Hurdy, anak ka para... Ayaw. Anak, hurdy lang. Asag. Gamay lang ako ang pero pasalamat yapon. Sa effort. Dili, kutsara, kutsilyo. Kutsilyo sa palihog. Tara, Ben. Palihog ka, Ben. Kutsilyo. Kaya nagkaroon na itong Okay, wait sa. Gagmaya dito eh. Wait sa. May na may kayo. Huwag ka nagkadala, mga plato. Buwan sa uy. Magahi dito siya di. Yorder na mo. Kami gagama. Kami gagama. Kami na malit dito. Kita sana Dito kami. may kapitin sa iba na malit anak. Wow. Oy, taga isa ay. Wait sa. Duda ko bravo. Okay, slice at patanan makakaon. Uy, ang atong giparipan po tong tagaan.
Sige, paripan. Oops. Isa, asa mo ni parip? Ilakuan pero wala na mo. Siyahaw dyan. Siyahaw dyan ang lingo na. Masukura po ka. Wait sa ha. Ay makabala ka kamutan makakaon. Ano ako may? Ang surprise mo. Hoy, ang surprise ay. Binleot kita dyan. Dako yan. Ana. May ka kay nahadlo kay gipawon ko. Yo, kay bawo mo yan ako ba? Ano lasa? Lomi. Ano lasa dai? Nay, nasa na. Bangga. Oh, dahil bangga na nga no. Nakuha na. Tinawin na be. So guys, mauro to ang among resulta sa among surprise ni Milyang. Nalipay yung pod siya sa among simple nga presenta sa iyaha anja. Mao to sa tanang mga pastor nga nananaw karon. Happy Pastors Day sa inyong tanan. And before di ay mo ani nga vlog is mag-shout out sa ko sa bana ni hala nakalimot ko sa ngan. Nakalimot ko sa ngan, my goodness. Ako na lang i-flash ini sa ngan niya basta kay bana siya ni Ma'am Annalie Mular nga taga Hilongos Leyte. Shout out nimo dia sir sa tanan nga family ni Ma'am Annalie Mular. Salamat kay Ma'am Annalie sa inyong padayon sa pagtanaw diha sa Kuwait. And hinaot nga anaa mo sa kanunay panlawas, ano na kanunay panlawas. Namo sa kanunay sa maayong panlawas, anya gadto sa inyong dihang pagtrabaho diha. And salamat sa kanunay ninyo nga pag-support sa among mga vlogs. And thank you so much guys for watching this video, and I hope nga nag-enjoy mo, and kung wala pa ka nakasubscribe, please subscribe to my channel, and see you on our next vlog. Bye!